Maayong buntag mga kapaglaom, niining adlawang Webes, kita na usab magatuon sa atong morning devotional, May 30 nga giuluhan og usa ka balaan tawhanong panag-uban, ug ang atong teksto makita sa Salmo 119 bersikulo 73. Nag-ingon, ang imong mga kamot nagbuhat kanako ug nagumol kanako, ihatag kanako ang salabutan aron ako makakat-on sa imong mga sugo. Ang tawo binuhat sa Dios, ang mga bahin nga gigamit sa tanang nagkalain-laing mga lihok sa lawas, iyang binuhat. Gihatagan kita sa Ginoo sa pagkaon ug mainom aron masangkapan ang mga panginahanglan sa lawas. Iyang gihatagan ang yuta sa nagkalain-laing mga butang nga gipahaom sa pagpatubo sa pagkaon alang sa iyang mga anak. Siya mao ang naghatag sa kahayag, sa adlaw ug sa mga ulan, sa unang ulan ug sa ulahing ulan. Siya nagbuhat sa mga panganod ug nagpadala sa yamo. Ang tanan mao'y iyang mga gasa. Apan kining tanang mga panalangin, dili makapahiuli kanato sa iyang moral nga dagway gawas kon muabag kita kaniya sa pagpaningkamot sa pag-ila sa atong kaugalingon, sa pagsabot kung unsaon pagtagad kining talandugon nga tawhanong makina. Ang tawo kinahanglan magkugi sa pag-atiman sa iyang kaugalingon uyon sa mga balaod sa kinaiyahan. Siya nga muabag sa Dios sa buhat sa pagbantay pinaagi nga kahibulungang makina sa maayong kahimtang nga magtugyan sa iyang tanang gahom ngadto sa Dios, magtinguha sa makugihon sa pagtuman sa mga balaod sa kinaiyahan, magbarug sa iyang hinatag sa Dios nga pagkatawo ug mag-record sa mga libro sa langit ingon nga usa ka tawo. Gihatagan sa Dios ang tawo ug yuta nga tikaron. Apan aron nga adunay maani, kinahanglan adunay panagkauyon nga lihok tali sa Dios nun ug tawhanong mga ahensya. Ang daro ug ang ubang mga gamit sa pagbuhat, kinahanglan gamiton sa husto nga panahon. Ang binhi, kinahanglan isabod sa husto nga panahon. Kinahanglan dili mapakyas ang tawo sa pagbuhat sa iyang bahin, kon siya danghag ug mapasagaron, magsaksi bato kani ang iyang pagkadili matinumanon. Ang aning kinahanglan makatukma sa kusog nga iyang gigasto, mao man usab sa espirituhanong mga butang. Kinahanglan adunay panag-uban, usa ka balaang relasyon tali sa anak sa Dios ug sa mahinulusulon nga makasasala. Gihimo kita nga mga anak nga lalaki ug mga babaye sa Dios. Apan sa tanang midawat kiniya, sa tanang mito sa iyang ngalan, kanila naghatag siya gagahom sa paghimong mga anak sa Dios. Sumala sa Juan 1:12. Naghatag si Kristo og kaluoy og grasya sa madagayaon gayud ngadto sa tanang nagatuo kaniya. Iyang tumanon ang mga kasabutan labot sa kaluwasan. Apan kinahanglan mubuhat sa atong bahin sa pagdawat sa panalangin diha sa pagtuo. Ang Dios magabuhat og ang tawo magabuhat usab. Ang pagsukol sa tentasyon kinahanglan magikan sa tawo nga magkuha sa iyang gahom gikan sa Dios. Busa mahimo siya nga kauban ni Kristo. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Dear Father God in heaven, Lord, as we contemplate Psalms 119 verse 73, we recognize your hands have made us with purpose. Lord, please guide us according to your wisdom and teach us in your ways. Amen.